Iloy nga na yung nagisig-isig ka ng ballpen. Iba ka kung may ballpen? Kung may ballpen niya, Di ka katikog exam. hindi ka take og exam, Kapasar. hindi ko mapasar, Di ka ka-graduate. hindi ka graduate, Di ka katrabaho. may trabaho, Awa kay uyab. may uyab, Aw lonely. kung lonely, Madepres. kung ma-depress, Aw mapakamatay. kung magpakamatay, Magto sa impyerno. aw, Busa, ayaw jud. Kusik-kusiki ang ballpen Iloy. aw, Paulo nga na yung nagisig-isig ka ng ballpen. mura na ingon na iya. Mura na Ayo. ingon na, di man. Iba ka kung may ballpen. Opo. Balik, balik. Sige, ingon na kaya. Kung may ballpen, Oo, ano ko? Aw, di ka ka-take test. Hindi ko ka-take Asa tayo mong test. YouTube daw? Di ka kapasa. Ay, di ka ka-graduate. Balik. Di ka ka-graduate. hindi ka graduate, Di ka katrabaho. may trabaho, Awa kay uyab. may uyab, Aw lonely. kung lonely, Madepres. kung ma-depress, Aw mapakamatay. kung magpakamatay, Magto sa impyerno. aw, din gila. Balik. Aw, Aw. aw, Busa, ayaw jud. Kusik-kusiki ang ballpen Iloy. aw,